Sinugbuanong binisaya. Letrang G. Letrang G nga adunay tingog nga G. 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 Letrang G nga adunay tingog nga G. The G says G. The G says G. Every letter has a sound. The G says G. Unsa ra gud to ang tingog sa letrang G? G. G. Hay mga bata, ako di ay si letrang G. Ako si letrang G. Mao kini ang dako nga letrang G. Ako usab ang gamay nga letrang G. Ako ang gamay nga letrang G. Kinsa na gud ko di ato? G ug kini G. Kana silang duha, pareho ra na sila duha letter G. Ang dako ug ang gamay nga letrang G. Pares na silang duha, ang mama ug ang anak. Kana siya G. G. Gapas. Gapas. Ang gapas ti ay nagsugod siya sa letrang G. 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 Gapas. Sunod nato na hulagway ang G. G. Gitara. Gitara. Ang gitara nagsugod siya sa letrang G. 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 Gitara. Sunod ang G. G. Gasol. Gasol. Ang gasol nagsugod siya sa letrang G. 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 Gasol. Sunod mainom ni siya, masustansya. G. G. Gatas. Gatas. Ang gatas nagsugod siya sa letrang G. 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 Gatas. Sunod ang G. G. Gabas. Gabas. Ang gabas nagsugod siya sa letrang G. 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 Gabas. Letrang G. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang G. Gapas, gitara, gasol, gatas, ug gabas. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang G. Unsa ra gud to ang tingog sa letrang G? G. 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 Sunod nato na hulagway ang G. G. Gripo. Gripo. Ang gripo nagsugod sa letrang G. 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 Gripo. G. G. Guantes. Guantes. Ang guantes nagsugod siya sa letrang G. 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 Guantes. Kinahanglan ni nato karon ang guantes kay naay COVID para safe ang atong kamot. Pero kung walay guantes, pwede ra ka manghunaw pirmi, nya manabon or mag-alcohol. Sunod, G. G. Gamot. Gamot. Gamot sa kahoy. Gamot sa tanom. Ang gamot nagsugod siya sa letrang G. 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 Gamot. Sunod, naa siya'y gunitan. G. G. Gunit.
gunit. Ang gunit nagsugod sa letrang G. G, G, gunit. Sunod na to na hulagway, G, G, gakus. Gakus. Ang gakus nagsugod sa letrang G. G, G, gakus. Letrang G nga adunay tingog nga G, G. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang G. Gripo, guwantes, gamot, gunit, og gakos. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang G. Sunod na hulagway, kana ganing para bantay. Ang tawag sa ilaha, G, G, gwardya. Gwardya. Ang gwardya di ay nagsugod siya sa letrang G. G, G, gwardya. Sunod ang G, G, globo. Globo. Ang globo nagsugod siya sa letrang G. G, G, globo. Naay babayi na G, G, gwapa. Gwapa. Ang gwapa nagsugod siya sa letrang G. G, G, gwapa. Kung ang babayi gwapa, ang lalaki G, G, gwapo. Gwapo. Ang gwapo nagsugod sa letrang G. G, G, gwapo. Sunod, G, G, garapon. Garapon. Ang garapon nagsugod sa letrang G. G, G, garapon. Sunod, makaon siya. Parat. G, G, ginamos. Ginamos. Ang ginamos nagsugod siya sa letrang G. G, G, ginamos. G. Letrang G nga adunay tingog nga G, G. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang G. Gwardya, globo, gwapa, garapon, gwapo, og ginamos. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang G nga adunay tingog nga G, G. Butangi og check ang hulagway nga nagsugod sa G og ikis kung dili. Otro, butangi og check ang hulagway nga nagsugod sa letrang G ug X or X kung dili. Kung wala siya nagsugod sa G, X. Okay. Mao ni atong hulagway. Talong, globo, gakos, gasol, gitara, ug sudlay. Sige daw. Magsugod ta sa talong. Ang talong. Nagsugod ba kaha ang talong sa letrang G? Check or ikes? Ikes. Kay ang talong, wala siya magsugod sa letrang G. Sunod ang gakos. Okay. Nagsugod ba kaha na ang gakos sa letrang G? Check or ikes? Check. Very good. Ang gakos nagsugod siya sa letrang G. Sunod ang gitara. Check or ikes? Check. Very good. Ang gitara nagsugod siya sa letrang G. Sunod ang globo. Check or ikes? Check. Nagsugod siya sa letrang
G. Sunod ang gasol. Nagsugod ba kaha na ang gasol sa letrang G? Check or ikes? Check. Very good. Sunod ang sudlay. Ang sudlay, nagsugod ba kaha siya sa letrang G? Check or ikes? Ikes. Wala siya magsugod sa letrang G. So karon atong kuhaon ang hulagway nga wala nagsugod sa letrang G. Mao kadto ang talong ug ang sudlay. So ang nahibilin ang mga nagsugod sa letrang G, ang gakos, gitara, globo, ug gasol. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang G. Daghang salamat.